Lente! Tanungan na! Sorry ba, sorry. Ay, nagunit siya! Ako na. Ayaw ka na si Busing. Lo, ganang piniriso eh. Hello, this is Sergeant Gregorio. Na-encounter sa bukid. Sige, magulat na ko ron sa desisyon ni Sarge. Sigugwag! Gayaan mo! Masay kaso na ba di? Nangawat ng manok ba di? Pero ang gibaligyan pero ang tag-iyag yapon. Ay, kabugo ba niya na di ay? Ay, sigugwag ba? Dre! Sunod, Dre! Tarong mo diha! Sir! Sabangan mo lang! Pajulas na kailan ni Sarge ba? Pre, pag binuutan kita dire, ano man pre, hadlok ka ni mga sundalo ha, ilado kay na dire. Good morning, Sarge! Sarge, good morning! Good morning, Sarge. Duty na ko, Han. Ano, duty na ka? Mo duty na kami operation sa bukid, Han. Final na, Jud. Mo final na, Wala Han. akong pang-reban, yung taon. Balik lang, mag-withdraw lang ko. Antay ka ha. Decide ka sa kuwana. Ako bahala si Mohan. Lami sa sawan sa Ars. Paul, ganang piniriso niya eh. Mga lang ikaw dong, ay jud pagbuhat og dinautan, kay masodyo ka diya. Abre na, God! Salipti! Ano siya miningon? Wala, oy. Lami akong asawa? Ha? Sarge? Lami akong asawa? Tay, wa pre. Kateng isuga lagi, isug di magana sila bay. Tanawa pre, gibigyan ang mga piniriso pre. Kabalo na mo ako kung sa'yo mahitabo ako magnilabad mo skuha. Kung pagtarong mo diya. Ang grabe ni Mohan, oy! Kunyahan mo, lakaw na ko kaya na pa may mission. Sige, Han. Paglakaw ni mo, kay mo lakaw po ko karon. Pero before that, pakisa sa kabing. Dili lang. Sige, pato na ko, Han. Sama ni, oy! Malupa kasi sa asawa ni Sarge pre eh. Hala pre, gigidatan ka pre. Pre, pagpuma na pre, kinang Sarge pre. Sarge. May muntag. Trainis mo, trainis. Yes Sarge. Trainis ka? O Sarge. Gusto ka mahimong sundalo? Gusto Sarge, idol bete ka. Ako Sarge, gusto bukay ko. Huwag pa kailam ni mo. Katilo na kabala? Ay, wala Sarge. Kaya naon to kayo offer sa imo ha ba? Gusto ka masundalo? Oo Sarge. Pwede ti ka invite sa kwarto niya. Sige Sarge. Promote ti ka. Sige Sarge. Ano nga? Bang! Niya alas 4 sa hapon. Sige Sarge. Ha? Kukuhanin mo na bata, uy! Ito na ko! Sige Sarge. Ano sa tingin niya pre? Kwarto daw. Na, parang nakasimot ako kung di maayo ani ba? Parang anak mo ba? Hintay lang juga sa akong janitura ka. Wala pre. Tawag kang madam pre oh. Murag ginaakit ka pre. Doon sila ko pre. Yahayang pare eh. Wait sa dam kay mag-shower sa ako. Sige, pag-shower sa. Pero apas lang dali sa sulod, ha? Uy! Nag-shower na lagi ko! Excited ka makahilabot sa kwalo. Manong Sarge? Tara! Dili kita Sarge. Dili kita. Relax lang para masundalo na ka. Sergeant! Si Tingog! Sergeant! Yes, Sarge! Si Sarge. Bantayin mga piniriso kasi musabas ang asawa. Problema, Sarge. May bala, di ba? May bala, Sarge. Na! Nag-uban ang tulo sa isa ka kwarto. Pati janitor, daginuton pa. Wala lagi mo nisulti na akong asawa ay.